Drama presents Kun Ako Ang Pasultihon. Kun ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunay ko'y kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa magpasultihon, ako sa muingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun Ako Ang Pasultihon. Tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun Ako Ang Pasultihon, dalit sa RMN Drama. Hello mga kasama, kinigyan ng inyong Kuya Joel Bense, kauban sa kong partner Randy Tayad, mangumusta kaninyong tanan. O sa tanang mga kasama mag-iigsunan, awhagong ko kamo nga mugamit yun sa mga produkto sa SED Marketing Incorporated. Sama sa SED Liniment Oil, SED Panyawan Coffee Mix, SED Celebrity Kojic Soap, SED Celebrity Beauty Soap o Kugo Herbal Capsule. Mga produkto kini sa SED Marketing Incorporated. Bueno, mga higala mga kasama, ang ato magtatampo karon pinadaso sa kababae nga nagpatago lang sa ngan nga Prisi. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay galaan, ang ato magtatampo si Prisi. Kinakong problema kumo nakaayon ni kay sagad mao gini mahitabo. Ug aron masayra ninyo og unsa ning akong problema, ingnon ko ini sa pagsugod. You don't have to say you love me, just be close at hand. Me! Uya, sakit ani niya. Ikaw, padayon diha! Padayon diha! I can't stop Laughing you. O sa ba tuyo ni mo ni amang ka, uy! Sa unsaw na siya. Ano di ay? Diver si. Oh! Mas manoy ba binsyo ba ngita mo na ni mo? Ha? Lagi. Tuwa itong magawa ni mo kaw. Ay murag doon na to'y blema da. Masa may problema niya? At tuwa gani. Naunsa naman sa di sila. Uy, og dunay problema no aridaga nato. Unyag dunay sila grasya, malimot nato. Pagkadili, masapon. Ay, lang pagyaw-yaw di. Ay, kay basig. Makadungog hinuon itong maguwang ni mo. Maguwang raman ni mo. Samok na. Lako, ato dito. Oh, Manoy, nialagi ka, Noy. Nasuroy man. Oh, depresi, saan mong god nga? Na problema ko aning imong pag-umangkon. Kinsa man? Si Dulce, god. Nganom na sinday dulce. Wag siya magsulti nga doon na sa iberanan sa eskwelahan. Niya karon ang deadline. Nagiinginan pa ko nga, di siya makabayad karon, dili siya kapasar. Nanayakit na ng istorya, ha? Unya, unsaon man naroon, Manoy? Ay, maubito miyan ni kunin mo inday kay mahangyo lagi ko nga pagamita sa talihag sa kalibo. Lisan lang takarong Sabado kay Manuel Duman me. Ibaw naman ka nga, kada Sabado man among sweldo. Ay, wala pa ko'y kwarta diri, Manoy, uy. O sa kalibo lang god ako bito ng ilisan. Wa palagi ko'y kwarta diri, Manoy. Si Dadoy sad gani, naman sa kay bayranan, o pasad ka bayad kay, wa pa man siya'y sweldo. Mao ni ginaingon nga, puso'y gid mi ron. Swapa nga sa dinyo eh. Ah. Hadlok mo di mo bayran. Ay, Manoy, ayaw sad pag-ingon ana, uy. Sabi ay, Karong nagati ka gibalibaran, sumagod, kapila ka magsikig panghuam na mo, ni balibad, bagod mi, wa. O pagani ka kabayad sa gihuaman ni mo kani adto, pero wati ka paningli. Nahibaw yung kang lisod mi, nahibaw ka ana. Ayaw sa mo pagtuuin taon na kada huwam ninyo na aray kwarta pirmi, di pa sa tanang higayon nga naatay kwarta. sige lang. Ayaw na lang pagdaghagyaw-yaw diha. Ilisan ta mo ito kung huwam. Di ko to diwayon, oy. Bayran ko to. Swapong ba mong dagko? Awaragot, masuko man hinuon. Saan tos manoy ni mo? Ang tingog na ako. Ako ging nang na, ato na ka manoy, huwag tingog. Ay da, nasuko nga wa kahuwam. Masa ba akong ipahuwam nga wa pa man tay kwarta? Wala mo pasap ta. Di pasabot. Uy nga nagutang di. Yung saan nga di man mo sapot. Ay,
sagdi to. May noon, pradisig anis ba taon? Sakit sa tong tiyan o di siya matagada to. Sagdi to sila. Nasuko na ko akong maguwang kay wa kahuwam og kwarta nako, pero wala nako siya dumti kay igsuon lagi. Unya to? Wa ka kahuwam sa imong manghod. Wa, oy, mas wow pagmatuhana. Kahilas gud ana nila. Abi kay sila mao may arang-arang pagkabutang. Maghinilas na. Ay, sige lang dong. Inigbalis sa hangin dong. Awa. Pikatan ko gud sila. Asa mo tanig pamahaw ron? Ay, suway lang ang usan nimo kay igsuon si Baloy. Mayo! Oh, nay. Wa palibat. Mayo! Ana, ang usaron nimo kamangod si Baloy. Manoy! Ayo! Niya man lagi kaloy. Manoy! Good morning dia. Oh, Isuroy tinggal tali Manoy. may noon. Kining Manoy, wa kay extra dia pang gamitan ng kwarta bi. Oh, sige. Kamangkaha ka. Agabi. Imo man tagiunhan, oy. Balikason balita na. Ipay magani ko nga ni Anhi kagkay maghuwam tatag kwarta. Imo naman itong naunhan. Jadi mo Manoy. Oy, Ito sa mo bisag 500 lang mo tadi 500 bi. wa mangani may pamahaw dire. Santos. Oy, Loy, bisag 20 lang wag yun, Loy. Wa magani sudan meron na nay. Bugas ay na, pero wag yun sudan. Aka na lang bugas bi, tunga na sa kilo. Na, kuha nga rin na mo, Loy, oy. Ay, pangutang lang na dito sa tinahan, lakaw. Doa sa ninyo ha. May lagkam mo yung duo na mo. Kala ka day. Hoy! Ang kauso ko man hinoon. Lanlam lang ka ni Medrig puro bugas. Ang kau! Bakit labis kitang mahal? Ganda mo. Ako laging tono sunda lagi di lagi imo. Asa naman sa tuyo nimo kung magkakanta ko mo doon sa gid ka mo giisapok nimo. Ay, miso, nay. Lumangod, baloy. Nga naman. Abot, ikaw ito yung ato to. Ay ngano naman sad. Uy, unsa man Ay, atuan. Laman to kay para may baluan mo. Dong, baloy. Manang, Unsa may ato? buntag dia. Oh, Kaya kay Manang. unsa man? Pagkamita tag 500 na Manang be. Kaya may bugas dos bay. May para panihapon ba. Na. Dito ko silang manibinsyo. Blibaran ko. Swapang kayo. Labi na siyang asawa. Sus, grabe ha. Dili man Pagkaba sa lang. tugikan si Manoy Good nang huwa man sad. Ano ba? Suko mo ito kay wato kada. Umansa ko'y kwarta diri dong uy. Iyay. Padon, balibay. Mo ba naman ang? Pero sige lang, di pa may bugas diri, tagaan ta lang ka. Napili nagsultan mo lang. Aw, naman sa ko'y sardinas diri. Kadiyot kay magkuha ko ha. Salamat kilang. Ay, may na lang. Hoy, Binsyo, bangon ra sagod. Oy. Ano man? Ang imo manghud ba si Baloy? Oh, ano man? Nakita na ko nga gikan dito sa ilang presi. Sa usay nimo kamanghod. Oh, niya. Nagbitbit mo itong bugas unya linata. Gitagaan tingali to siya sa imong manghod nga babae. Unya, sumay na, ani anak. Moingon ka lang, anak. Kung ikaw naghangiyo sa imong manghod nga babae gibalibaran ka, pero kan usani mo ka manghod ang naghangiyo, hatag dayon. Usa man na siya may pinalabi. Hanggang babayhan, ha? Moingon ka lang, anak. Sudyae na, oy. Ing na nga dili na mayo ang gihimo. Ug panalit siya mo, oy, diri sa itong dapit. Ha? Unsa man kuno iyang buhaton. Ha? Wa na giaway na ta. Ug dili siya mohatag nako. Di na lang unta siya mohatag sa uban. May pinalabig yun na siya. Sige lang. Makabaw sa tanan nila. Gamay na lang ako pasensya na nila. Ay, kahanggaw baya ni mo. Moingon ka lang, anak. Saan man din ako? Bubalik ko sa ila, magpakiloy. Yabang ka mo dapat. Uy, hanggaw.
Wa ko moingong magpakiluoy ka. Ag akong buti pasabot, at tuon ni mong imong manghod, nganong mag-iningon siya ana. Mura dili na siya igsuon ni mo. Bida, ako pa nakaigsuon na ganina ra ka na kong gisuong sa ila. Pero ikaw, talawanan ni mo sang dako eh. Hadlo ka nga dili ka natagaan sa sunod. Oy, ayaw na pagdahom nga muhatag pa na nato. Di na muhatag. Kay dili ikaw ang pinanggaana. Bida, oy, gipasuya pa ko dong. Nagbit-bit si Baloy nga murag nagisiba. Nya, mitanaw na ko. Murag ipasuya ko. Sa? Nakahimuan at baloy ni mo? Oo. Ug di pa lang ko maikog nga naay mga tao. Ako manggulitaw sudyaan ba? Hilas. Murag unsa siya. Murag rabag diin gikan. Pinangayo pagyod. Kabuang ko doon na tawhana. Karoon ka lang tawhana ko. Oh, Dong. Diin man ka. Ngano man na imong naong nagpulis maot man na. Gisapot ka? Bisang saon ang mga guwang ni mo da. Hida. Huwag yutok pero gaba. Ngano man giunsa man daay ka? Dito ko tindahin ng bibi ba? Kusang bibi? Bibi Omega? Farida Abellanosa? Tingob no. Bibi salud. Ha? Bibi sa tigiya tindahan sa unahan ba? Naunsa. Nya ngano di ay uy. Pabunaw ka dito kay giuhaw mo ko. May hapit ko dito, inom ko Springs. Sus niya, miagi sa si Manoy ni mo taon si Manoy si Manang ni Patreng. Di ako isang pit. Nya. Ako ang tatupim no Springs. Nya lagi. Suko mo itinawan ako. Ha? Probida. Nya si Manang Patreng pod. Agingnan ko nga, che! Probida wa. Yung ko kibaw ko sa isa nakuha nila day. Ay da, uy, mahibong pamangka na nila, uy. Suko man na sila nato, kay wa man sila kahuwam. O gano'n masuko man sila? Nga, kita bitaw tayo yung mga yun nila. Dispatsahon na yun nila, kay wa sila kwarta. Nya, maginingo na taon sila na, nga masuko silang wamantang, masuko silang gibuhat na to. Misabot man tan. Ay, kita lagi mo sabot, ta. Nya sila di man sila masabot, unsa man na nato. Kita dahil gihapay mo sabot nila, adi sad mao, di ba? Mura siya itong patang, ibuot rin style noon. Pasag di ilagi na. Tutaro man ta mangayo anak nila. Masila pamanggani ang magsigig pangayo nato, magsigig hangyo. Sunod, di na lang nato tlatag doon. Muduol gani na, mo hangyo, balibaran na lang gidayon. Kadiot na na! Uy, Manang, ikaw din na. Oo, nianasad ko. Ikaw din, Manang. Abi na ko, silingan na mo nga, manguha mo gudkuran. Ay, kaya ni mo. Tuyo di mo, Manang. Para mo kikwarta dire, saman. Wa may mga heron manghuam. Nga ano? Nagtuong mong dili may kahuam sa lain? Wa man, ay. Usa di tuyo ninyo, Manay. Murag, siyapot man mo. Wa ko kisapot kung dili na sukog ko. Kabang niya, Manay. Pag-sture niya, ay. Di ka na ba mo to? Ano sukog ka? Sige dong. Sultihi siya dong. Sultihi kung unsa yan gibuhat. Nga naman di man ang usap di problema, ha? Ikaw ang dunay problema. Anong ako nang gutaw ni problema, Manay? Ganong imo mangipasuya nga ko asawa, ha? Sige, pasuya tao, no? Ito man kuno kagikas ilang prese. Okay, nahangyo magugbugas. Unya gitagaan ka. Gitagaan kong bugas. Napabisudan, gihatag si Manaprisi. Mauna. Mauna gipasuya ni mo, Manang ni mo. Gipasuya tao, Manay. Na lang ta. Magparihas mo sa imong Manang mga hilason. Katong yuta nila ni aning mama. Ibaligya ko to, ha? O ako'y magbuot ato. Usa! Noy! Panawitan na yung blaba mo na eh. Usay dili pwede, Pero ha? pwede, oy. Usay dili pwede. Ako'y kinamagwangan mo sa ako ang magbuot.
Hindi na pwede mo na. Ingom gani sila nga ako giangay manununod na nagay ako'y ginamanguran. Kasi nag-ingon, ha? Kasi nag-ingon, kulang tahong ka rin sa kanya. Tama na basta ako'y dili ko musugot na. Sultihan ako sa mananga na. Sulti, tanaw na to may mahimo ba mo? Ako mao'y kinamagwangan. Ako'y magbuot sa iyo ta daily kay kamo. Naunsa? Mao na lang. Oh, di ko musugot, ana. Magsiyaray, anak. Lampaw na ko na. Di ko musugot na eh. Hanggaw gining maguwang na to, eh. Nagsalig na siya mo'y kinamagwangan. Bisa naman ang eh. Basta di ko musugot na. Balag magagubot. Dong baloy. Kining among kinamagwangan na dagi din siya sa hulhog sa iyang asawa nga utro pong wagi ayo ba. Mo nga nagkasabot mi si Baloy nga makigmeeting mis among kinamagwangan. Unya. Baloy, kalma lang ha. Ayaw kaayo pa sa kainit sa kalma. Ha? Ngitagi sa gubot manang. Aw, lubton. Ay, lubton, gubton. Dong ayaw ana, uy. Ha? Nanugot taon manang. Ayaw lagi anak, kalma lang. Nana sila manang eh. Sila manang gadong gani. Basta ha, kalma. Ayaw kay nagkatapok tang tuto karon. Ako mo'y nagpatawag ining mitinga, Manoy. Dali unta ni ha. Inaapamela ka o. Manoy, niingon man gud nako si Baloy nga miingon kuno ka nga imong ibaligya ang yuta nilang mama, tinuod? Tinuod na. Ngano man, sa may problema na. Pero di sa tingali maayo, Manoy. Uy, nga ikaw ang mo desisyon. Tulo man tang managsuon. Totoo bitaw. Pero ako mao'y kinamugwangan. Dili, Manoy. Dili. Sa balaod. Kinahanglan nga sabutan og maayo sa mga anak ang kabiling yuta sa ginikanan. Kung pila ka buok ang anak, mao'y magbahin. Mao naman eh. Mao ni sakto man eh. Hilom. Basta kay way magbuot na ko, ha? Ako mao'y kinamagwangan. Akong desisyon ang matuman. Nakabati mo? Usa man ang desisyon naman eh. Di ni mo bayanan. Di ko musugot na eh. So ay naman eh. Di ba? Magkagubot kita ni ba? Ay, hagit ko ni mo, ha? Ay sus, di ba man eh. Huwag ko mahagit ni mo, pero ay lang kugsukdam na eh. Kay bisag, maguwang pa ka. Ha? Musukol ka po ni mo. Uy, usa man. Usa may gusto ni mo, ha? Ay, tiguwang na biya. Hoy! Usa man. Sino mo na yung pag-away ba? Sultan. Gusto na mo lang. Mao ni akong problema, nahadlok ko nga magsukmagay ang akong mga igsuon. Mag-away sila ba tungod sa yuta? Unsa akong buhaton nga mahusay ni sila? Palihog tambagi ko bi, nagbinaharay man ni sila oy. Unsa man kamo ang pasultihon? Presi. Ate Presi. Manya sa tanan na to mga igsuuna na. Salamat kayo labi na gyud sa mga tao di Ate Jijin. Ikaw sa una, Ate Jijin. Para sa mga tao ni Don Pepe Tablia, sa mga mama, thank you kaayo sa inyong padayong pagpalit sa Don Pepe Tablia kay taas ang energy sa mga bata ato nila sa eskwelahan niya. Happy sila pirmi niya. Para sa mga dagko, Don Pepe Dark Chocolate niya. Palit sad mo sa inyong masima-sima. Diamond Yema o BMS Special Tasty Fish Cracker o sa Paulitos Macaroni Crunch kay lami. Sabi ka na ato ang kaning ato ang tasty fish cracker o kining Paulitos Macaroni. Bas lami gyud og minom ka og Don Pepe Tablia. Kay happy gyud ka, taas ang energy, happy. Sama sa imong pag-adto sa Happy Mart Luna Kulon Tabunok ug Mactan. Mahappy gyud ka dito kay barato kay ang mga palalito dito. Duna pa gyud donuts or kilid sa Happy Mart Mactan. Og sa ato ang mga bata og GMA Special og OBMA Special og Paulitos I know kaning Diamond GMA Special mao na inyong ugomon dia. Ate Press. Okay, ang sender na ito karong adlaw. Atong sender Ate Press. Oo. Si Inday kisa ha? Ate Press eh. Si Presi. Prese. Oo. Si Prese. Oo. Mao ni ang problema ani nilang Prese Ate Press kay ko gilisod gyud taon sila.
Lisod, Murag, ang kwarta-kwarta ba taon, malisod sila. Huwamay sila. Sabi masiyang igsuon sa sige. Sige, maghuwam ay yung may isuon nga na nila niya. Usay, wa Wala pa sila yung mga kwarta. trabaho? Naa siya, ang iyang bana ni Pres, na trabaho ni Pres mo nang Giapas, ang giapas. upan, adto, manghuwam sa kwarta nila, kwarta nila, niya, apason sa gitaw na ti Pres, lisod man. Mao na nga, nagplano yung maghuwang, ibaligya ang yuta, karon pagbaligya sa yuta, di ba di paibaw siya may isuon? Ibaligya, ibahin nun sa tanan. Mahiro lagi sa tanan Oo. niya. Ang uban, niingon mo siya nga, pagkawan sa noy, kay di ba anak ko gusto nga ibaligya ng yuta, mama? Dili tanan ko, Oo. ganahan, Di ibaligya, ganahan. napay mo. Siya may magbuot nung kay Babad. kapagwangan man siya. Kinamagwangan mo kuno siya, Ako'y siya magbuot. magbuot. Na anak din na. Amot lang, dili na pwede. Ay, Ay, tingali. Ay, Uy, kinaulan, inyo yung tanan, magsuon. Yun. kay bawa mapabina ni, kay nakabaligya, yuta, di ba? Baguning nahalinan to sa usrog. Ang saman ba? Ari ta sa panultihon 22 versikulo kanya sa 28. 27 Sa kanila bana, kanila. Karo may nahibaw diya, bang? 28 Ay, panultihon 22 versikulo 28 ayaw gayud pagbalhina ang karaang utlanan sa inyong yuta Naman. nga gipahimutang sa inyong katigulangan karon Karon. gusto mo Diyos magwang ay biligi ang yuta siya yung magbuot dili paminahon niya ang manghod kay siya di ko naman ikamagwangan entonces kung mabaligya ang ilang yuta mairog na ang mga utlanan niya gingon ba dili nga ayaw balhina kasi ang mairog utlan ang utlanan. mayroon na utlanan kay ma-subdivide naman pananglita na Dili kun ilang tanan ibaligya, okay raw, way mairog unsa. Gawas kun magparsyal, nga, kani ako ni baligya. Bahin-bahin nun. dili Bayron. dili mo karon ba balhin ang utlanan hangtod wa na gyud tanan lawan na sa utlanan kay nahali naman tanan ta utlanan na balhin urot ko wa Basta mahalin ang tanan, wa na ug mairog ta sa chapter 23 verse 12 13 Karon. Karon. o dili kung ari ka mairog sa 23 verse 10 Asa gyud ta irog. ang sa kapitulo 22 versikulo 28 pero kung ari ka din sa kapitulo 23 ni us tas versikulo 10 parehara ko unod panay gamay nga na sumpay ayaw gayod balhina ang karaang utlanan sa yuta o iluga ang yuta sa mga ilo gamahanan ang ilang tigpanalipod ug siya ang mulaban kanila nasumpay ning gamay kay maghisgot gud kagyo na maghisgot gud kagyuta mag-away mo gini mga maigsuon may tungod ani kanilang daan karon nga ingon siya mo'y gusto magbuot kay siya may kamagwangan muna mo tumaw jud ang panag-away panaglalis apan sa laing bahin sa Biblia na kadto kong gikuan karon mulaban kaninyo ang ilang ligon na ilang tigpanalipon nila. Mo igo mo gunis katong laing mga bersikulo sa laing kasulatan sa Biblia, sa laing chapter nga giingon dito nga ayaw ninyo, murag tuwa to sa sirak nga ayaw ninyo ibaligya ang yuta sa permanenteng basihan. Kamu mga estranyo lamang. Ako'y tag-iyas yuta, ako ang Ginoo. Kana. Mga nindot. Mao gina. Na dito sa lahi sa kani ingnon ta kana sa biblical aspect pero kung ari ta sa legal matters kay kani pagbaligya ni am gina legal man ni kanang sabot-sabutan ninyo ingon nang imong magguwang at siya mo magbuot kay ibaligya gud niya kay kinahanglan sa kwarta pananglitan ug magkasabot ka mong ibaligya pangutan siya dili pa pwede ug usan ninyo maulay mo palit aron may inyo gyapon na may No, may kwarta. Marami silang turuan mga kwarta. Magsulbid sa tabambi. Wala sila kwarta, bam. dahil sa paminaw sa basin magkakita ba Naway nawad ano oy. kani Wala na ti Pres. ang ako ba mag-istorya sila pananglitan og kumbinse magkumbinse ang duha ka mangon kay baligya pauntan na basig ang maguwang mo ingon pug magdakwang yang bahin
Dili, bahin gyud na, angay gyud. Mao gani, Okay, good. panalita magkumbinser ni Manoy ang duha nga ibaligya. Pangutana dia, unsa man Manoy, masimingon na ka nga dakoy mong bahin kay maguwang. Bitaw, Dili ay og ang ilang kabaguangan daka kay mga kuan ikuag abogado, di ba? Oh. Abogado gida. Abogado aron mahusay sila. Para fair ba? Fair o. Okay, kini maguwang magkuan siya nga magmo-insistir siya nga. Tungod kay siya maguang. Og ako'y, kasi nga, yung isang babae prese. Sige, kuhan, Miss Inulog. Og mga prese, oy, Manoy, mo na imong patakaran, mo na imong konsepto, pananglitan, ako rin palitan, ako mo'y magguwang. Musugot ka, ako na sa'yo magbuot. Oh. Bitaw. Ako ba, na problema sa Ano sa kanan? Na problema sa kote, pre. Ba? Tingon man akong boyfriend, nga ani lang tukod ng yuta sa Mumbai para magkaduol ta. Kambagi ko ninyo. Salamat ako na ganito lumanon. Kuna ko ang puzzle, tiha.